ni Ronald Talido Valley nag-ingon, Bradsok, good PM. Si Allah na Dios sa mga Muslim, maora ba gihapon ang Dios amahan sa Katoliko? Paliw kog patinaw, Bradsok. Ang atong mga higala nga mga Muslim sa mas ni Udstad sa nga kanhi usa ka Baptist nga apelyido Fernandez man mamantong iyang tawag nako nga Premo Igagaw, sila miingon umiklaim sila nga kining Allah usa kini ka pung sa ramay ilang pundok sa Islam nga kibali sa Ilwa nga mao si Yahweh ang Dios nga mahan usang ilang po nga Allah kibali katumba sa Elohim sa balang kasulatan referido ni Yahweh ang Dios nga mahan. Muna ilang claim o pamahayag, no? Basta mingon nato nga without arguing with them, ang ginganlang description faculties of being God. Number one, nga He is a spirit and the Almighty. Espiritu nga labing makagagahom. Niya, way sinugdan o way katapusan. Labing maayo o labing maluluyon. Mao na inganlan na to mga descriptions of what God is. So kung kanang ilang description sa Allah nga espiritu nga way sinugdan o way katapusan, labing makagagahom, naibaw sa tanan, o labing maayo o labing maluluyon. Kung kana mo ilang tumong paghulagway, samarasan sa uban nga mga pundok sa pagtuo nga wa mo gamit sa Yahweh, wa mo gamit sa pong Jehovah, pero ang ilang description of their God just the same as the Catholic Bible tells us. So we cannot condemn kaya ang Ginoo ang Diyos nga mahan nga mo si Yahweh Diyos man sa tibuok kalibutan. Nasa Isaiah 54:5, ako ang Diyos nga nagalingkod sa tibuok kalibutan, naggaduma sa tibuok kalibutan. Meaning nga dunay mga pundok sa mga tao nga wa pa makaila sa matuon nga ngan sa Diyos nga mo si Yahweh. Kaya nangutan na si Moises, unsay imungan lang ito nga mahan. O ang Diyos nga nakigsulti ni Moises mingon, ako ang mao ako. Iskir Atyaskir sa Hebreo, nga sa mga Hudiyo siya mo siya upat ra ka titik nga maong Yud, He, Waw, He, upat ka litra Hebraika nga mabasa nila Yahweh. Unya sa Genesis 4:26, si Enos ang unang tao nga mitug-anong mipaybaw milituk sa ngan sa Dios nga mao si Yahweh. So ang ubang mga pundok-pundok sa mga tinuan nga na to ikahinagbo pa na sila'y gigulit silang pangunaw na sa ngan silang Dios. Pero ang description kung matukma sa Dios nga gipadayag sa Biblia, espiritu nga way sinugdan o way katapusan, labing makagagahom, naibaw sa tanan o labing maayog maluluyon, then we will not deny them. Nga lain lang nga ilang gigamit, pero maura sa kahimtang o kinaiya sa Dios nga itong gituan, nga gibat-bat o gisaysay sa Biblia. Salamat, Bradsok, sa pagpatinaw ni Mos Pangutana ni